Una sa tanan mga kaidol, nagpasalamat ko mga kaidol sa mga tao nga nagsuporta sa ako diha. Palaging nanonood sa akong mga video mga kaidol, sa inyong pagsuporta. Salamat kayo mga kaidol. Makaduha siya sakay, makadubol ride siya imbis kay igo-igo ra ang iyang kwarta. Kay sayop na ang pagpakanaog sa driver mga kaidol. Imbis kay ang ingon niya sa driver utsowa, gihatod siya sa kuwa. So yung ana mga kaidol, mo ni atong i-explain mga kaidol og nganong maingon ana na mga kaidol nga imbis kay budget lang late sa pasayro, maka double ride na inon siya kay gihatod man siya sa driver nga dili maong iyang destination mga kaidol. Karon mga kaidol, akong i-explain sa inyo mga kaidol ang dapat yung buhaton sa mga tricycle driver. Kaduha gid niya pangutanon ang pasayro. Primero pagpara sa pasayro, ibutan tag may utsuwa. So pasakyo na niya. Pag ikaduha kanang naana sa sulod, kaduha niya pangutanon as iyang utrohon ba para sure kay di ba ya lalim mag imbis kay niabot magbalik-balik, imbis kay niabot na sa utsuwa na kay mga pasayro nya adto na po dito kuwa nya mao ra gihapon dis sa gihapon ang pretty. Ang uban pong driver magpa double ride kay utsuwa daw kuno ana di makasinabtanay ba. So mga na akong i-explain mga kaidol na kinahanglan gud mga kaidol kaduha gud otrohon gud pangutana mga kaidol. Pag makaingkod ng pasayro, otrohon gud og pangutana og asa bagid siya sa utsuwa bagid siya o kay pare-pareha naman gud utsuwa og kuwa. Kay daghan mga makasakay sa ako mga kaidol magyaw-yaw mo ana nga naunsa man tong driver nga nag-ingon ko sa iya nga sa kuwa dili man ko ginaog sa utsuwa. Yung anak mga kaidol ba napoy driver nga paplitihon gyud ka, napoy uban mo nga ayaw na nagpliti kay wa kakaabot sa ako yung anak ba. So kinahanglan gyud mga kaidol ang buhaton sa tricycle driver mga kaidol. Tricycle driver naman goy itabuan og ingon ani kay kanang mga multi-cab wa naman daghang pangutana mo sakay ra man kalargo kay kabalo maka muagi na sa inyong ruta sa inyong paingnan. Kanilang tricycle driver kay kinahanglan sabot-sabot. So mao to mga kaidol nga ikaw pod pasayro imog yung suron nga dong sa kuan ba ako dong ha sa kuwa unya pag aksyon nga nimo lagi kay galig nasayop ang driver pagpadungog pag aksyon og liko sa driver nga lain na iyang padulngan mayon galargo dong sa utsuwa ba ako dong wala ka sa utsuwa ba ako dong ha mutingog dayon nga mutingog dayon ang kuan mutingog dayon ang pasayro kay mula kinatawa naman po driver masayop dili kay magpahilom-hilom na po ng pasayro nya antod niabot naglayo moingon ang pasayro nga galing na paihatod si kuya ayaw ibutang sa una-una ikaw pasayro ayaw ibutang sa una-una nga galing to paihatod ni kuya sa unan ayaw pag action yung liko sa driver nga murag na mutingog galargo ya sa kuan may ako sa kuwa so yung na ba kay mo lagi nakalimot po ng driver na madala ka sa layo para sa ako nga na masayro grabe na akong libot-libot na pamaday pasayro diri wa magsaba sa likod yung anak mga kaidol ba. So mo to mga kaidol og salamat sa mga nagsuporta sa ako diya sana nag-like nag-comment sa ako mga video daghan kayong salamat sa inyo mga kaidol tagaan unta mo iblis unta mo sa Ginoo mga kaidol kay namoy kasing-kasing kabalo mo maluoy sa inyong sikat mga kaidol. Salamat sa inyong suporta mga kaidol. Bye bye.